Hello mga bata! Magtuon na usab kita. Nakatunan na nato ang mga patingog. Ang patingog nga A, patingog nga I, O, U, ug patingog nga E. Karon, ato nang tun-an ang paghimo og silaba gamit ang patingog nga E. Di ba nakatunan na usab nato ang mga katingog? Ang mga letrang katingog. Sila mao ang letrang M, T, Y, S, K, N, L, P, B, G, D, H, W, R, ug N, G. Sila ang atong mga katingog. Okay, karon nakahinumdum ba mo sa mga tingog sa atong katingog? Okay, ato kining itingog. Okay? Sunduga ko ninyo aron atong tingugon ang mga katingog. T, I, S, K, O, P, B, G, D, H, U, R, Usbon nato mga bata. T, I, S, K, O, P, B, G, D, H, U, R. Nahibala na nato ang ilang mga tingog. Busa ang atong buhaton karon, maghimo kita og silaba. Ang silaba nga dunay letrang I. Sige, naon na to. Ang silaba nga I. So kung basahon nato ang letrang I, moingon kita I, I, I. Ang I usa ka silaba. Basahon ka kini nato sa pag-ingon I, I, I. Nakita ninyo ang baba ni teacher? Di ba pareho sa baba nga naa dinhi? Pormaha ang inyong mga baba subay niini dungan sa pag-ingon I. Utruhon mga bata, sunduga ko ninyo. Og tan-awa pag-ayo, sunduga ang baba dungan sa pag-ingon I. I, I. Atong utruhon I, I, I. Nakuha nato ang pagbasa sa silaba nga I. Karon mga bata, atong himuon ang gitawag nga silaba. Ang silaba nga dunay I. Kung saan gani nato kanto paghimo ang silaba? Ang silaba gihimo gikan sa katingog og patingog nga gisumpay aron mamahimong silaba. Karon, atong isumpay. Ang ug I, kung atong isumpay, mamahimong mi. Ayaw kalimot sa ngisi, ipakita ang ngipon aron masulti ang mi. Ang tingog nga atong isumpay, mamahimong mi. Mi. Sunod, ang tingog nga T. Sumpayan sa tingog nga I.
mamahimong T. Sa kato mga bata, T. Karon, basahon na nato ang mga silaba nga dunay I. Ayaw kalimti ang pagporma sa baba human sa tingog sa katingog. Sama ni ini. Mi. T. Okay. Karon, basahon na nato ang mga silaba. Basaha ang mga silaba. I. Mi. Ti. Yi. Si. Ki. Ni. Li. Pi. Bi. Gi. Di. Hi. Wi. Ri. Ni. Otrohon nato mga bata. I. Mi. Ti. Yi. Si. Ki. Ni. Li. Pi. Bi. Gi. Di. Hi. Wi. Ri. Ni. Nakuha ninyo mga bata? Inyo lang kining balik-balikon aron inyong mabasa ang mga silaba. Ayaw kalimti, ang ba mo porma sama ni ini. Okay, muadto na kita sa pagsumpay sa mga silaba aron mamahimong pulong. Mga bata, nakatunan na nato ang mga silaba nga dunay A. Nakatunan na sad nato ang silaba nga dunay I. Karon ang atong buhaton, isumpay nato ang mga silaba nga dunay A ug silaba nga dunay I. Sama ni ini. Ba ug ki isumpay mamahimong baki. Bi ga biga. Pila pila. Lima lima. Tisa tisa. Sipa sipa. Lami lami. Ila ila. Siga siga. Bali bali. Okay. So ato nang nabasa ang mga pulong o silaba nga atong gisumpay aron na mamahimong pulong. Basahon nato pag-usab. Baki, biga, pila, lima, tisa, sipa, lami, ila, siga, bali. Okay. Praktisan ninyo kini mga bata hangtod ng inyo kining ma-memorize o mahanas kamo niini. Karon, basahon nato ang mga pulong ug ilha unsa kini. Basahon nato baki, baki. Kaila kamo niini. Kini unsa kini? Kalapati, kalapati. Kini unsa kini? Gabi, gabi. Kini unsa kini? Panahon nga makita nato ang bulan unsa kanang orasa? Gabi, gabi. Tan-awa ang lapis unsay nahitabo? Nabali, nabali. Tan-awa kining gitudlo. Dila, dila. Unsay gibuhat sa bata? Sipa, sipa. Unsa kini? Unsay lami niini? Halang, di ba? Kini gitawag og sili, sili. Utrohon nato pagbasa mga bata. Baki, kalapati, gabi, gabii, nabali,
dila, sipa, sili. Karon moadto na kita sa pagpangita sa mga nawala nga silaba. Ang unang hulagway ginganlan kini og wati. Wati, unsa ang nawala nga silaba? Ti. Mao nga mayon kita wati. Wati. Sunod, unsa kana nga prutas? Kini gitawag og tisa. Ang nawala nga silaba, ti. Busa mayon kita, tisa. Tisa. Sunod, unsay ngalan niini? Nakadungog ko sa inyong giingon. Pisi. Unsa ang nawala? Pisi. So, busa ang nawala? Si. Sunod, unsa kini? Nahinumduman pa ba ninyo? Gabi. Unsa ang nawala? Silaba nga bi. Sunod, kinsa kini? Pari. Pari. Unsa ang nawala nga letra? Nawala nga silaba. Ri. Kini, unsa kini? Dila. Unsa ang nawala? Di. Kini. Unsa kini? Unsa ang nawala nga silaba? Ri. Ri. Kini. Unsa kini? Sili. Ang nawala? Silaba nga li. Bala na to mga bata, ang silaba nga nangawala dunay patingog nga i. Karon mga bata, tanaw nato ang mga hulagway ug pangitaon nato dinhi ang mga pangalan niini. Unsay pangalan niini? Gabi. Sunod, unsay pangalan ni ana nga hulagway? Baki. Sunod, pisi. Sunod, bali. Ang lapis na bali. Unsay gibuhat sa bata? Sipa. Okay, nakatunan na nato ang mga silaba nga dunay i. Unsaon gani kadto nato mga bata sa pagsulti? Timan-an ang pagnisi sa atong sama niini. Utrohon na to pagbasa sa mga silaba nga dunay i. Ayaw kalimti ang pagporma sa sama niini. Dungan sa pag-ingon, i. I, mi, ti, i, si, ki, ni, li, pi, bi, gi, di, hi, wi, ri, ni. Nakatunan na nato ang pagbasa sa mga silaba nga dunay i. Balik-balika kini ninyo mga bata aron makabalo na kamo sa pagbasa sa mga silaba. Hangtod mabasa ninyo ang mga pulong. Sa mga mama dinha nga nakakita niini nga mga videos, pwede nato tuduan ang atong mga bata nga atong pabasahon niini aron sila bisan pa man anaa sila sa balay, makakaton sila sa pagtuon sa pagbasa tungod kay ang pagbasa importante kaayo sa mga pagtuon. Busa, manawagan si teacher sa mga inahan dinha atong tagaan ug importansya ang mga kabataan labi na sa ilahang pagbasa. Unang-una nga maestra sa atong mga anak kitang mga inahan. Busa, ang mga inahan maningkamot ug maghatag gayud og panahon aron ilang matudluan ang ilang mga anak. Pinaagi sa mga videos nga atong ginahimo, pwede ninyo silang matudluan sa pagbasa. Ayaw kalimot,
sa pag-share niini aron daghan pang mga bata ug mga inahan nga maikag sa pagtudlo sa ilang mga anak. Maulang kadto, hinaot, aduna kita'y nahimo sa atong pagpuyo sa balay, labi na karon sa panahon sa GCQ, MECQ. So, giawhag nako nga atong papadayonon sila sa pagtan-aw sa mga videos nga atong nahimo na. Aron sila makakatun. Maulang kadto. Bye-bye mga bata. Hangtod sa sunod nato nga pagtuon. Bye!